Malang buong adlaw sa tanan, subligi pahigayon ng today COVID-19 booster vaccination alang sa tanang nag-edad 18 anyos pataas. Kinigi panguluhan sa Provincial IATF ubos sa panggamahanang probinsyal sa Misamis Oriental. Gi-avail na po din ako kay ano man wala man kay galinyan dayon dali lagi kayo, in fact panagan ini siguro wala lagi ko nagabot og mga 20 minutes na kumana dayon tanan ang booster to nga akong na-avail diri sa provincial capital. Hapsay kayo ma'am, dali ra kaayo, basta dili hasol, walay problema. Sayon ra kayo nga makaabot ka dito sa vaccine site. Alang sa dugang kasayuran, like and follow our official social media accounts. Kini si Lambo Geneva Bandong, alang sa limpyo og matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.